nga naapod ang taga-Iligan nga sila ba magsunod ba sila sa balaod kay ang ato gonggi muntar diri balaod ramang good unya kita moy nagpromulgate sa constitution, existing constitution. God bless us all. Kaya mo tungod ni ini ipabarug gyud sa Ginoo kay kita mga minahal magudta sa Ginoo kay di pata minahal sa Ginoo wa gyud ko maabot diri, wa ko gipanganak ining lugar ra. Nakaplano na ni, nakatakda na ni time immemorial pa kay ang Garden of Eden na ara diri di ay sa palao, nara di ay diri sa kadastri nagtuyok-tuyok ang mga anak sa Ginoo o kining ni ang tibuok region 10 iyahaning lugar. Mauning nakalited ni siya sa Article 18, Section 9, the Mother Province of the Motherland. So kita karon ang Mother Province mo ng Region 10. Region 10 is the Mother Province of the Motherland. Ang England, nawala na ang ilang teritoryo. Remember ha? Ratification of Peace Treaty in 1764. Consolidating 01-4. Ang 01 mauni siyang Philippine Archipelago nga gimugna ni Viceroy Miguel Lopez de Legazpi, ako ning lulusad. Ug ang hari ni adtong panahuna sa pag-abot ni Viceroy Miguel Lopez de Legazpi mauni siya si King Loysong. King Loysong is an Indo-Malaysian race. Giabot siya diri sa Pilipinas kay siya ang gipili sa Ginoo nga maghari diri sa atong nasod sa Islas Pilipinas. Kini si King Philip of Spain and Viceroy Miguel Lopez Legazpi nga maunang inyong San Miguel Arcangel diri. Arcangel means archangel. So, si San Miguel Archangel is the first governor general in the Philippines. Nga nagsiya ang nagmugna pod ni ining barangay Balanghay. Ang kanhing tawag Balanghay. So, karon maupo ni siya karon akong gibawi. Kay kini di ay gipreparar na di ay kini sa pag-abot sa pinili sa Ginoo, time immemorial. Mauna siyang Queen of Flower, Queen of Light, the Motherland, the Alpha and Omega, na ana siya'y Book of Redemption of the Treaty of Paris. Unsa man ang Treaty of Paris, nga kining niyang sovereign host nation, Kingdom Filipina Hacienda, mauni siya ang host of all nations, global ni. Diri nagbarog sa inyo, diri sa dakbayan sa Iligan. Kining Iligan, di ni inyo ha. Pero bisag wagin mo tinuod mangita ni ami karon diri na mahayag sa inyo kay mauna diha sa Matthew 14 nga niingon diri the greater than Jonas, the greater than Solomon, the queen of the south. The queen of the south is the queen of Sheba in the time of Solomon. That in the time of today, the queen of the south is the queen of light, the queen of flower, the queen of power, the queen of the motherland, the Alpha and Omega, ang sinugdanan ug ang katapusan. In between that, in between the beginning and the end, kini siya actually superseded na. Unsa man ang inyong historia, history background, unsa man ang inyong gobyerno diha, dili na na gobyerno na, supersede na na, kay magsugod na pod, nga ni ground zero, in the third person, of the Trinity, STM, Santa Maria Trinidad, nga ang mubarog ang Reyna sa Langit. Ang Reyna sa Langit, the Queen of Heavens. Mabasa na ninyo din sa 2 Esdras, Deuteronomical, sa Apokripal. Kini di ay, ang Apokripal, gikuha ni sa Romano Katoliko, kay nga no klaro manggug kaayo, ang naa sa pulong sa 2 Esdras, Revelation na siya in the time of the Old Testament. Mauni siya ang gobyerno sa katawhan. Palihog respetuin ninyo ang katungod sa tag-iya. Kay naama na siya, nakalitid na siya sa Ephra 83:71 nga mauni siya ang gideklarar pod sa United Nations Declaration under Geneva Convention and Helsinki Act. Nga
ang inyong respetuhan, kuyog ni siya sa Republic Act, Civil Code, Republic Act 386, ignorance of the law, excuses no one, in compliance therewith. Nga naa din ha, sa Article 428-429, ang ownership, inyo ginang respetuhan. Kay kining federal government, corporation, they are lawless. Lawless means, di na na sila murispito o balaod. Kay di na sila murispito o balaod, ang nahitabo, maunang tunglo, ang musakop sa federal national ID, tunglo na siya. Kay pag namarkahan na mog 666, nga naa sa Revelation 13:16-18, inyo nang basahon, nga markahan ang mga katawhan, mabata man, matigulang man, madato man, mapubri man, bisag kinsa, ilag yung markahan og 666. Pinaagi ni ana, dili mo makapalit, dili mo makatrabaho, o kung wa mo'y numero. So, maunang corporate republic. So, unsa man di ay ning ako. Kining ako, sovereign republic. So, duhani siya karon. Ato yung pagngon diri sa atong nataran, and I hope nga kining ni ang mga lawless, nga mga federal, nga mga institution sa iligan, kamong mga tao, mamangon, mamarog. Dili ko mahadlok kay ang Ginoo ang among magbalantay o ang tibuok kalibutan sa elemento naglantaw ka na to. Kami po, tao man mi, among gipagamit ang among espiritu, ang among kusog sa Ginoo. So, duhata ka klase nga tao. Ang tao nga lawas nun, meaning ang ilang gusto ang ilang matuman, o naapoy tao nga nangitag kamaturan, nga musubay sa pulong sa Ginoo ug musunod ug naay covenant. Ang covenant mauni siya ang atong konstitusyon. Ato ning subayon, mauning Kingdom Filipina Hacienda nga ni declare sa Sovereign Republic of the Philippines na amang gihapon taan ng in English gihapon ang atong mga ganahimong namugna mga balaod na mga English manggood. So karon ato na gyud ni siyang batbaton. Isa-isahon gyud ni nato nga kining ang tumong ini nga kining siyudad ni Salbasyon diri sa Lanao. Giisa na nako ang norte og ang sur. Kay kining North Lanao, isa ra ni siya ka pulo, isa ra ni siya ka lugar, Lanao. Kung sa man ang Lanao, the Lakes of Treasure. Maunang tawag sa Lanao. Maunang kining Lanao, the most waterfalls. We have 38 waterfalls in Lanao alone. Mauni siya ang tinuburan ta sa tubig. Kita po ang tinuburan sa Espiritu Santo. Mauni siya karon nga ako na ning gi-supersede na anaman ang tinuburan. Karon ang mubarug ron ang siyudad ni Salbasyon. Mauna ni ang siyudad sa kaluwasan, ang siyudad sa suga, ang inang bayan. Ang inyong buhis nga inyong gibayad, maunang kining buhis, diri sa siyudad ni Salbasyon. Diri sa Region 10, ako na nang irison, ang BIR, wala na na, suspended na ang BIR. The bad news pa, may bad news pa ta ha. Ang bad news is, ang Bureau of Internal Revenue, ni sulod ron, nakigsilong, ni sakop sila sa ISO. Unsa ang ISO? International Standard Organization. So, ingon ana, ang inyong kita na mayad mo, pirmi bayad, bayad, bayad. Mo nang giingon sa Genesis in the time ni Abraham sa iyang saad, niingon ang Ginoo ang imong mga descendant na himong slave. Unsa man ang slave? Nahimo mong financial slavery. Kaya kamong mga abi ninyo na apo may kwarta, wa na may kwarta oy. So, ingon ana na back to the studio DJ Laika. Okay, daghan kayong salamat sa imong pagpasabot Her Majesty og manghinaot usab ko nga ato ang mga naminaw karon nga nagasunod na ana usab sila nakuha nga mga pagtulunan. Og aduna pa ay pangutan na diri Her Majesty, may kalambigitan kini siya sa corporate money matod pa niya.
Hello, maayong buntag sa inyo diha, DJ. Mangota na lang ko ni Her Majesty, nganong dili man madawat ang corporate money nga adunay gisi or adunay sulat? Aduna may balaod ang anaa ni ini nga gadili sa pagdawat? Kay concerned citizen lang ko, ma'am, kay lisod kayo pangitaon ng kwarta, pero kung makakuha ka o kwarta nga adunay gisi or sulat, wala naman di ay siya value. Kay dili na siya madawat sa mga tindahan. Okay. Abi ninyo, programa maguni siya, wa? Nakuha ninyo? Yes. Dili man, dili na ni sila, nahimo silang biktima. Nakuha ninyo, DJ Laika? Okay, Nahimo silang biktima, ug kamupod, kauban mo sa biktima. Ang kitang mga ang kitang mga anak sa Ginoo giplanuhan na gyud ta. Kining atong katungod, dili ni siya niingon nga, karon ra ni siya nahitabo. 100 years ago, giplanuhan na ta. Kay ang after 100 years sa Treaty of Peace in 1898, kaya pagsud sa year 2000, muabot na ang tag-iya, mauna siya ang propesiya, the third millennium or the second coming of Christ. Mauni siya karon ang nimugna. So kining mga yawa, parayaning na Rothschild, Vatican, Queen Elizabeth, isa ni sila sa organization ni Anang Babylon. Mauna sila ang Babylon. Ang Babylon sa kalibutan. So, kamo, ginay-hinay lang mo kaon, gi-introduce lang ni sa inyo, gi-manipulate ang sistema, nga murag dili ninyo siya madipahan. Kay nga naman, ihatag manggod nila, DJ Laika, ang convenience store, dili na mo maadto atong tindahan nga medyo lapok-lapok or kanang pinubri, dili na, kay gusto ninyo ang katog yung mga first class na. Mauna siya ang dakong problema. Nga naman, nganong na-appeal ta anak? Sa tinuod lang no, kining ni ang atong national crisis, wa may ang tatay labot. Sukad na abot ang 1986 sa corporate. Ang atong corporation, ang atong constitution nga gimugna sa atong administration nga abi natong gobyerno nga ang atong mga kahago, atong dugo, ang atong singot, atong gibayaran ug bisan gani ang pag-inom sa tubig naanay buhis ug ato nang paliton ang tubig hasta ang hangin ato na pong paliton ang hangin ug kana pong atanan ang adlaw ato na pong paliton ang adlaw ang kainit asa man bisag mag-apil-apil lang gihapon ta anang mga solar system mauna siya paliton nato ang solar nga libre man ta na so kana tanan puro na siya komersyo oh. Unya, ang inyong ibayad, kwarta sa hangin. Asa man na, kay wala man sila'y teritoryo. Mauni yun, ana, gihinay-hinay lang tagtukob sa yawa. So, mauni siya ang, guwapo kayo ang atong mga sugilanon, kay ang Monang Philippines is very rich in history and heritage. Kay ang atong history and atong heritage is time immemorial dito pa sa paraiso nga ang Ginoo ang namuno nato. Nga karon mubalik na sad siya kay siya na pud ang mamuno kay iyang kuhaon pabarugon na niya ug nanawagan na siya ni atong mga tao dito sa sulod kanhi sa atong paraiso. Mao ni mga kaigsoonan ko nga kamo barug iligan, bangon iligan, duyog kamo sa syudad ni salbasyon. Kay og kining ni ang atong iligan ayaw na mo pamayad og buhis. Kay kining buhis, muna ilang pambayad sa ilahang mga dipinsa. Maghimo day na sila og ilang kaugalingong military army. Nga kining police and AFP, naana siya, sulod sa Constitution, Article 18, Section 24. Nga kaning mga military nato, demilitarize na na. Mission and vision of the corporate republic is to seek sovereignty. Ako na. Ako ang tag-iya nga naa sa article nga gi-approve sad nila Republic Act 7160 in 1991. Kasi ang 1991 diay Section 25 of Article 18 mauna ni siyang after the expiration of 1991 of the agreement between the Republic of the Philippines and United States concerning military base. Mauni siyang USMG Treaty. Nga karun, nga niingon ko, nga nasad sa akong post, datong July 5, ang Amerika, ang relinquishment, nga ni karun, ilang girelinquish na, final relinquishment is the consular office.
makita na nato sa historical agreement between US embassy and Pilipinas. Na ata nakaposting na inyong tan-aon mga kaigsoonan ko, inyong i-research kay kanang kamatso din ha sa kuan sa NEC nga gibarugan na kanang kamatso mauna na siya na inibarug din ha nga kanang indigenous di na mao kana sayup kay na kanang mga kamatso karanso dili na mao kani mga military private military ni nga gisuportahan ni rehin siya. Okay. Ato na po ning ipadayon ugma pasensya DJ Laika na kuan lang jud ko na carried away lang ko okay, sa subject nga very interesting. Ako man namilit na kaninyo ugma puhon magpadayon ta sa atong programa ug unsaon nato pagbarug ngani sa iligan nga kamong mga katawhan kuyog. Kuyog mo diri sa Sovereign Republic of the Philippines ang inyong sovereign rights atong barugan. Malu ang kaluis sa Ginoo maabot sad unta kaninyo. Salamat sa inyong tigpapaminaw ngani sa siyudad ni Salvacion ang Ginoo kanunay magauban kaninyo og sa tibuok kalibutan nga naminaw kay ang atong pulong niabot man ni sa upat ka suok sa kalibutan og nganhi sa atong isla sa archipelago maimbuntag kaninyo tanan og padayuno nato pagpaminaw kining ni Barom nga Charter City that actually nakasulat na sad sila ato unya nang batbaton og balik ugma puhon nga maura pud sila rapoy nagrepent sila rapoy nag-invoke nga revoke na asa jud na siya sa Constitution Article 18 Section 3 ug naa pud na siya decision sa corporate CAGRSP 7014 promulgated null and void Corporate Republic of the Philippines. May buntag kaninyo. Tanan, God loves you. And good morning. Back to the studio. DJ Laika. Okay nilang gyapon yung galas kanginin si Laika. Hantod o umapuhon. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw. God bless us all and good morning.